Tawa si Jay nga na. Sige tayo pusing-pusing. Di mo na video. Habi rin lang. Kaya maadto ko. Ikot sa adlaw ng video. Hi guys, kami nagyan dari nga buwak arang kanay. Kamera deh kamu. Lamig siya guys. Nice kayo. Hindi mo kabuyagan. Manangay kabaskan. Hangin yan. Pangalan ni Pero lang. Same to you. My pig! Vlog. Kami videohan si Bia Alonso. Apa sa mga ulto? Bakit ba nata-istorya? Guys, kapay ka mong guys na ano. Arang kanay spod o di apoy kanang buwak diri sa kamati sibuyasan. Guys, oh nice kayo guys. Ilin niya diha. Marami ako. Picture ko adto day. Ang darag di na init. Ibalik natin na. Unja. Kami na magsabulog nga nyo. Wow. Parang niya lagi ni si Johnny. Wa lang siya maabot og kalag-kalag. Mahalin man ni kalag-kalag ba. Lalala day. Murag pasong nga dito sa manok. Ragtila mo nang. Yung mas lagi mo ng ragtila. Ang gansilyo. Ada gahangin wo. Oh. Video na nang. Lalami tanawon. Lagi kan atur. Murag price. Lami ka nagswing-swing po ang buwak. Nilojog po siya nato. Manahangin. Kaya siya magbuwak. Sa kauban. Anong palami? Magtanong siya po yung ani. Kaya ganahan sa kuping. Anang pa. Basta pala pa ikli. Tadang video lang. Ala day, naglami. Ay! Nice kayo. Tangan-langan ko mga ako antorium anto. Wala kalami ito siya guys. Mura siya buwak guys. Mura po check paint. Kadaghan na to day. So mo ato na mi proceed to other places.
Isang daang views lang. 100 views or 50 views. Okay na sa akin. Basta meron lang parang. Yay. Habi rin dahil magdagan kita to. Kalami. Dito dahil sa kadang okay ra magug di magsaba kay kanang may guys, namin din nagsuroy-suroy mi sa kanang naay kamatisan sa akong